Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga hingala, nini nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Abay no adlaw na usab karon nga sa matarong adlaw. Sabado, pihit sa 26 na gyud mga higala sa bulan sa Oktobre. No, ikaupat na karon ka adlaw mga higala sa amo ang pagnovena alang sa umalabot nga fiesta karong Pitsay Uno, no? Pista sa tanang mga santos, no? Gidaliman ba ka mga higala, no? Fiesta sa tanang santos. Malalim mo yan. Nga ang tanang santos atong gipistahan mo na nga dako-dako gyud isang selebrasyon tibuok kalibutan nagsaulog sa iyahang ilang fiesta no ato po na nga tibuya unong may munto nga atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager diri sa Sibulan si Father Rama Ata, ang ato apon nga station manager dito sa Actin Basay si Brother Elmer Lugatiman ug ang Lugatiman family ug ang ato po nga mga igsoon din sa Actin Basay, no? Dinha mismo sa may Basay mo dili lang kay sa Actin lang, no? Tibuok yun nga lungsod sa Basay nga nakadungog karon sa ato nga pagsibya. Nahala, no? May munto na kanaton tanan. Igaman usab dinha sa may Lapacon, no? So Derio family, no? Si Brad Milicio ug ang ato apod nga mga kaigsuonan dinha sa may Tabang, no? Dinha sa may Pagatban, no? Kumusta na, no? Dina, so kumusta naman mo diya mga higala nang hinaot kita nga na kamungtanan sa Kapiskay Panglawas. Of course, sila si Malim, dinha sa may sa kining Lapacon, no? Si Riza, no? Si John Phil, no? Ug ang tanan gid nato nga mga kaigsuonan nato dinha, no? Nga nagpadayon sila nga matud pa pagpangalagad sa Ginoo nahala, no? Nahala, no? Ug ato po mga kaigsuonan din sa may Malabugas, dina po sa Siaton, no? Makita po sa ato ang ato ang field products, makita po ta diha ang higalaw sa Facebook, no? Ako dai nga timbaya uno sa mayong munto nga ako ang gawiks din sa Kalumbuyan. Kumusta na, no? Si Padre Christian Durango. Ang ako mga classmates, of course, si Father diha si Malalo na akong classmate kahimal nga kuraparo ko din, no? Si Father Dami Hiramis, no? Nga to po nga kuraparo ko din sa may Larina si Kihor, no? Si Father kini ato ang classmate diha may gala, no? Norberto Obing Masyong. Ato apod nga classmate din sa Kwasay Paris sa Batinggil, no? Si Father Tonton Arnaiz. Kumusta na? Ang ako mga classmate ako sa una. Of course, sa una pag ito, no? Karon nga natagaan ng dispensation sa iyang pagkapari. Ug nahimo na pud siya nga padre di pamilya. Malaypay kita ng higala, no? Nga natagaan na pong dispensation si Father Junar Sevilla. Ug ngako ang class ako apod nga kaubang pari nga nigawas usab yo natagaan ng dispensation. Congratulations, no? Ug formal na gyud nga nakapagkasal na sa iyang asawa, no? Si Father Ray Aguilar. Ayan, no? Mahimungto na kanatong tanan. Natanato mga kaigsuunan, nga mga kaparian sa sulod ug gawas sa sa ministeryo sa pagkapari. Kumusta na? Tanan yun, tanan. Walay gipili. Hala, no? Mahimungto na kanatong tanan. Mga kamadrihan, kumusta na mga sisters, mga mothers, ang ato mga lay ministers, ang ato ang mga miyembro sa MBG, ang ato mga chapel leaders, ang ato ang miyembro sa mga zone leaders, ang atong mga alagad, ang atong parish formation teams, no? Ang atong parish pastoral council, ang atong parish finance council, no? Nga ako upod nga kining kauban ako sa Commission on Migrants and Itinerant People, of course, no? Atong timbaya usab si Sister kining Luz Estrelianes, ug nga mga partner si Father Mike ug ang iyang kapikas, ug nga manusab si Sister Yoyong o si Brad Eli Mapili. Ayan, no? Mahimudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga wala kitay ubo. Ako nagsipon ko gamay. Maklaro mat sa ako ang tingog, no? Murag pingot ba? Na ako'y gamay sipon, no? Doon ako'y sipon gamay.
kiging imbis maayo na unta, mataligsik ka na po, ibalik na pong sipon, may gani, kaya wala pagkapini og ubo, no? Mas may na lamang, no? Unya, ato po nga timbayaon og may mudto, nga itong talahorong obispo, Bishop Polito B. Cortez. Hapit na gin mahuman manghigala ang synod on synodality, no? Panagtigom alang sa panagtigom. Ayan. Pag nagtigom, aron higos-hisgutan kung unsaon pagtigom. O, ano, nindot sila, no? Nagtigom, aron higos-hisgutan kung unsaon ang pagtigom. Ayan. Dahala, no? May muto na kanatong tanan, mga higala. Ang hinaot kita, nga ana kitang tanan sa Kapiskay Panglawas. Arita, mga higala sa atong Saint of the Day. Aboy, no? Kining atong Saint of the Day karon sangay ni sa akong classmate nga si Promencio Mahusay. No? Ang dili ni sa maoy akong dili ni mo atong santo karon, no? Si San Promencio. Pero naa kay classmate nga kura paruko pud karon mahigala sa Archdiocese of Cebu, no? Si Brad Promencio Mahusay. Ayan. Mahusay talaga. Ayan, no? Bido kini si San Promencio taga Tyre, Lebanon, no? Niya na introduced Christianity in Ethiopia. Now, niya consecrated bishop and converted many upon his kining preaching, no, his preaching, no? And they were, you know, canonized, the apostles. He was si San Promencio gitawag siya the apostle to the Ethiopians. Ayan, no? Ethiopia, no? Diya sa Ethiopia kita gitawag og Kristiyanos, may gala, no? Kristiyanos. Nahala, no? May mudto na kanatong tanan, ang hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay Panglawas. Ang atong patron karon si San Promencio. Sa akong ginaingon, kumusta na nga akong classmate din na sa Cebu, si Father Promencio Mahusay. Ayan. Hala, no? May mudto na. Arin na kita mahigala sa CBCP News. Balitang simbahan ni ini kabuntuhon. Okay, CBCP News. October 26. Ayan, no? No Other Love, no? Mo kini gikatapusan usab nga mga pulong ni Bishop Romulo Bastes, no? Sa diha niya hapit na siya mobiya. Arturo dili Romulo. Bishop Arturo Bastes. Nagyon sa no other love, no other thing in the world, no other riches in the world can ever surpass the greatness of the love and sacred heart of Jesus. So, mo kini nahimong usab nga mensahe ni Bishop Emeritus Arturo Bastes sa diha sa mga the night before nga siya gikuha na sa Ginoo niadtong October 20, 2024. Pagkabuntag yun mga higala, medyo nabugtuan siyang kininhawag kini si Bishop Arturo Bastes. Uniya, ari kita higala sa Batikan, ang Synod o Panagtigom nagpili og bag-ong miyembro sa Ordinary Council of the General Secretariat sa Synod of Bishops. Nakapili sila og 17 ka miyembro o usa kanila mao si Cardinal Designate Pablo Berhelio David sa Caloocan. Mao kadtong higala mga balitang simbahan ni ining kabuntuhon. Ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Agama. Bueno, adlaw karon nga Sabado, pizza 26 na kini sa bulan sa Oktubre. Ikaapat ka adlaw sa ato ang pagpahigayon sa atong Misa Novena alang sa ato ang kapistahan karong November 1 and 2 ang All Saints Day o All Souls Day. Nahala na tama, arin na tama higala sa atong proper catechism. Proper catechism na ito mahigala, kabahin gyapon kini sa Mituu Ako. Ayan, no? Mituu Ako. Sa manig, Credo. The Creed. The Creed, the Creed. Okay. Pero dyan na mahigala, no? Uy, nalapaw maning usa na akong kuan. Nausay kang usa ka page. Okay? The Creed.
Mary's virginal motherhood in God's plan. So, yeah, no? Mary's virginal motherhood in God's plan. Diha sa mga mata sa pagtuo, masabtan nato ang misteryosong rason ngano nga ang Ginoong Dios sa iyang planong pagluwas kanato gusto nga ang iyahang bugtong anak matao sa sabakan sa usa ka ulay nga babae. No, sa ato pa masabtan lamang nato kini mga rasuna kung aduna kitay pagtuo. Tungod kini sa daghang mga rason nga nakalambigit diha kang Kristo, sa ato pa ang mga rason ini higala binase kang Kristo ug sa iyang pagbisyon sa pagpangluwas ug iyang manusab sa pagdawat ni Maria nga sa iyang misyon alang sa tanang katawhan. Unang rason, no? Nga makaingon kita nga si Mama Mary nanamkon nga walay buling sa sala. Matud pa ang pagpanamkon ni Mama Mary bisan og wala mahilabti og lalaki, nagpaila nga ang amahan ni Kristo bugtong ang Dios lamang. No, sa ato pa kay si Kristo gipanamkon ban nga walay buling sa sala, no? Sa ato pa ang mahal nga birhen wala mahilabti og lalaki. Sa ato pa ang mismong Dios amahan mao ang iyahang amahan. Ug busa kana makaingon kita nga si Kristo mismo bugtong anak sa Dios. Unya nagpasabot nga Dios siya tungod kay anak siya sa Dios, no? Kay tungod lagi kay Dios man ang iyang amahan, muna nga siya Dios usab. Ug tao siya tungod kay ang iyahang inahan mao man sab si Maria nga tao. Tato pa moday kanay ato mga gibasihan, mga usa sa ato mga gibasihan ngano nga moingon kita nga si Kristo Dios ug tao nga matuod. Okay. Ikaduha, si Jesus gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo diha sa sabakan ni Mama Mary tungod sa plano niya nga mamahimong ikaduha nga adan. Tungod sa plano nga si Kristo mamahimong ikaduha nga adan nga nahimong sinugdanan sa bag-ong henerasyon sa katawhan. Sa ito pa, si Kristo gipanamkon nga walay buling sa sala tungod sa plano nga mahimo siyang ikaduha nga adan, no? Nga matao ug maoy sinugdan sa bag-ong henerasyon sa katawhan. Ang una nga adan hinimo gikan sa abog, no? Ang una nga adan gikan sa lapok, abog, no? Unya apan ang ikaduha nga adan nga mao si Kristo nagagikan sa langit. Sa dihang gipanamkon siya ang iyang pagkatao na puno sa Espiritu Santo isip pangulo sa naluwas nga katawhan. Diha kaniya madawat nato ang daghang mga grasya, no? Daghang mga grasya unsa man ni mga grasya daghan. Usa na niini mao ang pito ka mga pipila niini mao ang pito ka mga sakramento kanang gitawag natong sanctifying grace. Sunod, isip gipanamkon nga walay buling sa sala o salang panulundon, si Jesus isip bag-ong adan nahimong sinugdan sa bag-ong henerasyon sa katawhan, no? Kay si Kristo gipanamkon nga walay buling sa sala, kita usab aduna si Kristo nahimong sinugdanan sa bag-ong henerasyon sa katawhan nga nahimong sinagup diha sa Espiritu Santo pinaagi sa pagtuo. Matod palagi no dunay mga pangutana unsaon man pagkahimo niini, matubag niya na pagkahitabo niini ang pagdawat sa kaubuton sa Dios dili pinaagi sa lawas ug dugo sa tao kung dili pinaagi sa gahom sa Dios. Sa pa kung mudawat gani ka sa kaubuton sa Dios dili kini imo-imo ra, kung dili kaubuton kini sa Dios alang kanimo. Sa ito plano gyud sa Dios nga maluwas ka. Nya ang pagdawat sa kaubuton sa Dios o ulay o virginal, ang pagdawat sa kaubuton sa Dios o ulay ang virginal sa kinatibukan tungod ang pagdawat sa kaubuton sa Dios ulay o virginal sa kinatibukan nga naman kay gasa kini sa Dios. Ang mithi nga usa ka tawo nga ang mithi sa usa ka tawo nga mosunod gyud sa kaubuton sa Dios. Diha nagkining tanan natuman diha kang Mama Mary. Si Mama Mary ang iyahang pagkaulay nagtimaan sa pagtuo nga wala gyud bisan gamay nga mansa sa pagpakasala.
no? Ang iyang hingpit nga pagtuo nakatabang kaniya nga mamahimo siyang inahan sa Dios. Ayan, no? Klaro? Ato pa si Mama Mary, Mary's virginal motherhood sa kagustuhan gyud sa Ginoo, no? Plano gyud sa Ginoo alang sa iyahang anak. Kasi Mama Mary nahimong gipanamkon nga walay buling sa sala tungod kay manamkon man pud siya nga walay buling sa sala. No? Klaro ba? No? Si Mama Mary gipanamkon nga walay buling sa sala tungod kay manamkon man pud unya siya nga walay buling sa sala. No? Klaro? Ayan, no? Nala, narin na kita mahigala sa atoa nga gani, si Mama Mary isip ulay o ginahan sa Dios mao ang simbolo. Si Mama Mary isip ulay o ginahan sa Dios mao ang simbolo sa hingpit nga katumanan sa simbahan. Gipaingot pinaagi sa pagdawat sa pulong sa Dios uban ang pagtuo. Ang simbahan sa iyang pagsangyaw o pagdawat sa katawhan pinaagi sa bunyag nakamugna ug bag-ong katawhan nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo ug natawo nga anak sa Dios alang sa bag-o ug walay katapusan kamatayon nga kinabuhi. Ang simbahan mismo sama kang Maria nga nagpabilin nga ulay sa kinatibuk-an ug kaputli sa pagtuo nga gisaad alang kang Kristo. Ayan, no? So muna nga to karon nga topic mahigala, the virginal motherhood of Mary according to God's plan. Sa ato pa mismo gyud ang Dios mo ang nagplano nga si Mama Mary ipanamkon nga walay buling sa sala ug siya mismo manamkon pod nga walay buling sa sala. Okay? Nara natin mahigala sa kuan, ari nata sa lain nga topic nato ikaduha nga topic. Kabahin na po di sa Rosary, no? Kay karong Domingo, karong nga bulana, kuan man ron, kanang Holy Rosary Month. No? Sa ito pa, sa may meaning of Rosary. Ang meaning sa Rosary, crown of roses. You know? Kuruna sa mga rusas. Sa Catholic tradition, sigon sa ato ang naandan, Our Lady has revealed to several people that each time they say a Hail Mary, they are giving her a beautiful rose, and that each complete make her a crown of rosary. Sa ito pa, matud pa, no? Si Mama Mary may nagtudlo ni no? Nga sa matag higayon nga mag-ampo kita og maghimaya ka Maria, samara nga nag-ato siyang gihalaran og usa ka rosas. Unya, kung makumplito gid nato ang ato ang pagrosaryo sa usa ka misteryo kada adlaw, samara nga ato siyang gihalaran og kuruna sa mga rosas. No, mo na gitawag og rosary. The rose is the queen of flowers. No, ang rosas mao ang reyna sa mga bulak. And so is the rosary. No, it is the story of our salvation. We meditate the mysteries of joy, of sorrow, of glory and of light. And Jesus and Mary, remember, can never say no to his mother. The rosary is the powerful weapon against evil to bring us through peace. Yan, no? Matud pa, no? Ang kining rosaryo maugyud ang pinakalig-on nga hinagiban aron atong mabuntog ang panulay. Ayan, no? So, the Holy Rosary. So, ito ganito, kung muhalad kita og usa ka bulak, og usa ka maghimaya ka Maria ngadto kang Mama Mary, muingon kita nga mayon kitang Hail Mary, sama ka na nga atong isiyang gitagaan og usa ka rosas nga bulak, usa ka bulak nga rosas. Pero kung makumpleto gid nato ang usa ka misteryo, no, ang usa ka misteryo palitan, misteryo sa kasakit, misteryo sa kalipay, sama ra nga ato sang gitagaan og kuruna nga mga rosas. Okay? Salamat kini mahigala. Ako lang gihapon kini yung ubos nga lagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.